Kasi ganahan mo kaunog sambag. Di siya maklaro, oh, di ba? Dari ming yuhante ka. Hilaw pa ni siya. Tagak naman. So mga tagak na yung gipanguha. Tagak daw, hinog ang tagak. Oh, dara. Sa hangin ba manghod? Kita kog tagak. Ay! Hala, hinog judi ay. Hinog lagi. My God. Hala, hinog. Tamis. Try na to ha. Dami ni Marindo. Ay, doktor sugar. Oh. Ah, kaslom. Ay God, grabe ka aslom. Gani butangan kasi. Kakuha pa ko hinog. Oh. Ha. Na dong. Isa kay punghote. Ambot. Ling kato nang kuan ling. Exotic. Hoy aslom. Pakaw sa lasa sambag. Lasang sambag. Bye.